school na sila guys. Manas kaon, naguna pa sila namo. Kay muskwila man sila. Nya. Mama. Ari bibi. Oh. Andre. Pag down mo, unya nala tubigan. Ay na lang kay ngano wala na may palit mong tubig dito. Ayo na lang kuan kay ngano. Ugasunon pa na. Ugasunon pa. Eh ang kapikulo nga bawlan na namo ta atoy kuan. Tiwati. Lagot kis pikulo. Kanang Lagtan niyang kuan. Gidadwaan Israel lang yang kuan. Manas lagkaon Andre og ni Ark. Manas lagkaon. Kami nasad kaon sa kuoy kay. Kabalo na ang mga bata guys nga yang mama dili wala nami nang samok sa iyang mama. Ya kana ko ang white. Wala nami nang samok sa iyang mama magpapa. Walang server. Wala nami dili nami mangayo na nila kay ang amo makatabang rami sa iyang anak maura. Pila tarong diri. Bahala na sila diya. Mabuang sila sinuyop. Sinuyop, sigig suyop na siya bo. Sigig bisyo. Nahala na lang Archie. Nagtrabaho tuod pero wala mo kabaw nga. Saglan mo sa nilag binuang. Ambigan ni. Kay magbawon sila na naway hugas. Hugasin nagigasan man na. Hugasan man ni gabi. Gabi igasan. Gabi ra. Ako gili no kay. Dili. Gamaya ra ma, di na nakaurot na. Ha? Gamaya ra to. Gamay ra man na kay Papa. oh kay Andres minom sila, bawon sila. Limon. Ah. Ya, ikuman ninyo kuan ni ha kanang Hugasan ni. dili Kasi mag-inom og tubig daghan ha. At Ark, inom og tubig daghan. Asa sinday? ara ay. Say mo pagdaong tay. Sod ni kay alas 12. Alas 12, unsa? Sod ni alas 12. 12. Magsugod ni kay alas na. Oh, mao na. Guys, mao ni lang anak ni Chinchi mong Yarchi. Gitarong na mo diri, wala na namo gikuan. Ako wala na ko mangayo nila kay mangayo kanila kanang sana. Kana ganing buang-buangon ka. Kana bang anugunan ra ba mo raghatag di ana ba? Wa mi mangayo kaya na mo ni bisig daghan kay mi diri. Maluoy masang ang Ginoo maluoy namo. Maluoy ang Ginoo namo. Nga na ang Ginoo. Pasagdahin na lang na sila mi. Nga na ang Ginoo magpasagdahin na lang na sila. Masagdahin na lang na sila. Yampo na sila, maayo na sila. O pa manangundang. Anak na sila guys. Ako makaon ko kay ang iya ba yung anak tutoy ba nako. Kaon ko kay yang anak ko suki mo tutoy Kaya kani nay dadri nay paso. Ay sa buglakaw Andre Arkay. Diri sa mo ayo sa buglakaw. Taon ko nga nang man kay taon sa Inday. Ilisigo na siya doy. Ato yang nindot nga sa nina. Ark. Kato yan sa nina nga nindot ba? Asa di ay. Tara oh. Tara oh. Nalay. Hilinain ang bata. Kaya ako siyang matuan. Wala pa diri. Ato ata. Ikuan sabi ka ni kaon pa ko diri be. Kami guys, wala namin nangayo ni Archie umi chimchim. Wala man namin nangayo, yundangan man namo. Kay wala man sila yung mga klaro. Pirmi man tabla, pirmi kuwang ihatag. Naman kay utang gani nga kuan diri. Uno na agod ha. Muhatag sa kalibo. Ighatag sa kalibo. Kuan pag yun nila. Nay usa ta mamakak. Muhatag din na sila sa kalibo. Usay 1.5 kanang kana bang makadaog scatter. O mahatag na sila 1.5 uli sa kalibo ana. Pero kanang sa kalibo nga nihatag na nga nakadaog sa scatter. Inig Sabado ana dili na namuhatag. Oo kay nakahatag naman sila mga maro lagi kayo. Mga maro kay ba?
Giutong naman na giutong naman na mo karon ay, wala dugay naman ko wala naman ko nangayo nila, wala na dugay ra. Kasturyaha sila. Ares tubangan na mo. Silas kayo. May lason kayo. Di kabaw ka unsa magigikuan na nila. Ipaon nila ang bata karon nga ang bata nila bagong anak ipaon. Sus. Na sa una bitaw sigihan na namog ingon nga ayo sige panganak chim kay o kaning imong anak okay ra na upat na mo. Di man ta magbuot og unsa siya. Nato lang ba kanang kada ganing dili na lang siya manghasol og tao. Andi siya may pariyato nga iya ako ni namura basta ko nakuyawan kog apil katong ni ana ba nga ang bata gibiyaan nakuyawan kog apil ato limang kagibiyaan nya ihatag nila nako ana siya nga mga anak ni taro naman ako yung anak ni best friend na ako yung anak karon na gani ang birth sa yung anak ako ipakuha niya di mo gani wa mo gilihok ang birth sa yung anak akong ipakuha niya kay pasklahon ako sa laklak ra may wa mo eskwela kay wa may birth muryo man hindi man ko nag-adto naman ko anan lihok naman mi anak kami na lang tanini ni kami na ang nilihok sus wa man gyapon dili makuha kung walay ID og kuan ay na si kuan bi ay mo si saba bi kay nag reels ko na yung anak ko ali Andre tita Andre mo ni lang anak si Andre ako din sa gingnan eskwela tarong para sa inyong kaugmaon ay mo gapila-apila ng siyasaan na kamay na diri duol kay eskwelahan ang eskwelahan silingan ra namo nga inaanda sila ako na kaon akong anak na adyo sa message ako kaon na mo iya ko kabalo magud sila nga pilangga na ko yang anak karon na pulaan ko bi kwa ada yon ditso kwa kay dit na daghang gani ko anak ko nga kanang patrabuon ko ba tindahan gani ng inana ba daghang gani ko anak ko bro dili ko kaon kay ngano na man ko mga bata nga yang anak nagtutoy pag yun nako nya mura naman sa kong maluoy kay na anak man nako siya ano siya sila mga kuan basta yung dangan na ako sa kuan wala na ako ni ngayo nila kay nakasabot ko ba sa ilas ang bisyo naglisod pud sila kuan sa bisyo lang nila samot na sa bisyo nila ay kung ingna nga wa undang nako undang sing mata ung itugpa gani undang sa iyang kabuang Andre ang ako mga anak eskwela pag sigada kay wala ka mataw sa iyo nakatuog pud ko kay nagkapoy man ko Miras, eskwela ko anak. Ako lang gingnan. Balag mamatay ko. Basta kamo na may grado. Nga. Kung mo lang ako ikuan ninyo, na mamatay ko na may grado, di mo yatakan og tao. Di mo yanuhon og yatak sa tao. Basta na may grado. Eh, wa kay grado, ilaro na ka, eh. Ako ang ko'y grado, ako, agay ko grado, laro naman ko, mailag naman ko. Maluoy naman ko. Pero may akong luoy kay luoy jud, luoy jud ba? Mga unta ninyo. Ang ilang anak. Nanaa ha. Nanaa jud ninyo.
Manglaba ko, way sabon. Daghan ko kani sila. Manglaba, way sabon. Asam kong sabon. Minchong. Tubig. Kurente. Nanaana. Minchong tanan, oy. Nya ako, no, kuan sa ko, kung napay kwarta. Makasweldo ko ano yung reels na ko. Mahatag ko. Nasa ko'y pupo. Pupo. Ang pupo sad, makasweldo sa pupo. Mahatag sad ko, magabag-abag ko. Kasi na ko'y parta. Wagan eh. Alay, kaon na may ginamos. Mais. Kaon may ginamos, mais. Kaya na mong mais, ginamos. Anad may pobre eh. Mga unta ninyo. Salamat. Thank you for watching. Maura to guys.